Kapitulo 15. Ang karniro nga nawala. Usan ni anak kahigayon, may daghang mga kobrador sa buhis o mga makasasala nga miadto kang Hesus aron pagpamati kaniya. Unya ang mga Pariseo o ang mga magtutudlo sa balaod nagbagulbol nga nag-ingon. Kining tawhanan nag-abi-abi sa mga makasasala o nakigsalo pagani kanila. Tungod niini, misugilon kanila si Hesus o usa ka sambingay. Pananglit usa kaninyo may usa ka gatos ka karniro ug nawala ang usa niini, unsa may iyang buhaton? Iyang biyaan ang kasiyaman ug siyam didto sa sibsibanan ug pangitaon niya ang nawala nga karnero hangtod nga kini iyang makaplagan. Ug inig kakaplag niya niini, malipay siya pag-ayo ug iya kining pas-anon ug dadon pagbalik ngadto sa ila. Unya iyang dapiton ang iyang mga higala ug mga silingan ug miingon siya kanila, maglipay kita kay ang akong nakaplagan nga nawala kong karnero. Sa ingon usab niini, sultihan ko kamo nga mas dako ang kalipay dito sa langit tungod sa usa ka makasasala nga maghinulsol kaysa kasiyaman og siyam ka tawo nga matarong nga wala magkinahanglan nga maghinulsol. Ang usa ka dako nga nawala. O pananglit usa ka babaye nga may napulo ka tagsa ka dako kawad-an og usa, unsa may iyang buhaton? Magdagkot siya og suga og manilhig sa iyang balay, og iya kining pangitaon pag-ayo hangtod makaplagan. Og inig kakaplag niya niini, tago niya ang iyang mga higala og mga silingan, og muingon siya kanila, maglipay kita kay akong nakaplagan ang nawala kong usa kadako. Sa ingon usab niini, sultihan ko kamo nga mga lipay ang mga anghel sa Dios tungod sa usa ka makasasala nga maghinulsol. Ang anak nga nawala. Si Jesus mipadayon sa pag-ingon, dahil usa ka tawo nga may duha ka anak nga lalaki. Usa ka adlaw ni ana ang manghud miingon sa iyang amahan, Tay, hatagin na ako sa akong bahin sa katigayunan. Busa gibahin sa amahan ang katigayunan tali sa duha niya ka anak. Tapos sa pipila ka adlaw, gibaligya sa manghud ang iyang bahin ug milangyaw siya sa layong dapit, diin giusikan niya ang iyang salapi sa mga kahilayan hangtod nga nahurot ang tanan. Unya miabot ang usa ka dakong gutom ni adtong dapita ug gihatod siya ngadto sa pagkawala gayoy nahot. Busa mialagad siya sa usa sa mga mulupyo ni adtong dapita ug gipadala siya ngadto sa iyang uma aron pag-atiman sa mga baboy. Tungod sa kagutom, buton ta siyang mukaon sa bunga sa kahoy nga gilawog sa mga baboy, apan walay mihatag kaniya. Sa katapusan, nakaamgo siya sa iyang dakong sayop ug miingon siya, nagsubra ang pagkaon sa tanang sinuhulan sa akong amahan, apan ako aniya hapit na mamatay sa kagutom. Busa mo pahawa ako niining dapita ug mapauli ngadto sa akong amahan ug sultihan ko siya, Tay, nakasala ako sa Dios ug kanimo. Dili nako angayng tawgon nga imong anak, isipa na lang ako nga usa sa imong mga sinuhulan. Busa milakaw siya og mipauli ngadto sa iyang amahan. Apan layo pagani kaayo siya sa ilang balay, nakakita na ang iyang amahan kaniya. Naluoy siya sa iyang anak umidagan pagtagbo kaniya, ug unya migakos og mihalok kaniya. Ang anak miingon sa amahan, Tay, nakasala ako sa Dios og kanimo. Dili na ko angayng tawgon nga imong anak. Apan ang amahan mitawag sa iyang mga sulugoon, Dali, mingon siya. Dadangari ang labing maanindot nga bisti ug isulob kaniya. Sulobi usab ug singsing ang iyang tudlo ug sapatosi siya. Ug kuha ang linami nga nating baka ug ihawa kay magkumbira kita. Kay kining akong anak namatay na apan karon nabuhi. Nawala siya apan karon hingkaplagana. Busa gisugdan nila ang kumbira. Nining higayuna, dito sa uma ang anak nga magulang. Sa iyan ang pagpauli, og sa diha nga duol na siya sa balay, nabati niya ang huni og ang panagsayaw. Busa iyang gitawag ang usa sa mga sulugoon og iyang gipangutana, Nagunsa man kamo diha? Mitubag ang sulugoon, Ang imong manghud mipauli na og gipaihaw sa imong amahan ang linami nga nating baka tungod kay nahiuli na nga maayog lawas ang imong igsoon. Nasubo pag-ayo ang magulang og midumili siya pagsulod sa balay.
Busa migula ang iyang amahan o gialam-alaman siya aron musulod. Apan mitubag siya, tay huna-huna aragod. Sulod sa daghang mga tuig, nagsilbi ako kanimo ingon sa usa ka ulipon, og wala ako makasupak sa imong mga sugo bisan makausa. Apan unsa may imong gihatag kanako, wala gayod, bisag kanding na lang unta aron maglipay ako uban sa akong mga higala. Apan kanang imong anak nag-usik-usik sa tanan mong katigayunan uban sa mga dautang babae, og sa iyang paghiuli, imo hinoong giihawan sa linami nga nating baka? Ang amahan mitubag, Dong, ikaw kanunay uban kanako og imo ang tanan kong katigayunan. Apan kinahanglan gayod nga magkumbira og maglipay kita. Kaya ang imong igsuon namatay na og karon nabuhi, nawala siya og karon hikaplagana.